na yung mga baligya diri guys, so mga kani mga sani shorts pan bag dito mga sani prutas diri mountain range. Wow, daga. Then diya unahan ang Bukidnon Dairy. Alright guys, natakaron diri sa Barangay Lumbo, Valencia City, Bukidnon. So mag road trip ta, padulong na ta sa ilang poblasyon. So salamat sa pagtanaw sa mga previous nga Valencia series guys, I appreciate that. Uban na nasag ko, tara let's go. Sa wala ang kuan City Hardware.
dungan sila pista sa Cagayan. Alright, stop. Guys, excuse me po. Kailan church no? San Agustin Parish Church. Quezon City, Valencia no? Bago ni open naman siguro sila. Ang tata kayo dako kayo magbago ganing niya eh. Dito ko speakers kay balog ikaduha siguro ni Quezon City, Valencia. Murag ikaduha ni nila nga pa Quezon. Labay lang ta. Okay. Pabaw ka sulod ya. Ito din sa unahan ang Robinson.
nakalabay dire itong mga previous nga video kay datong das pikas ni Agi